Welcome back to our channel. Niini nga episode atong tanawon kung unsa may gipasabot sa expression or phrase na keep the commandments of God sa Revelation 14:12. Join me as we study God's Word. Si John the Revelator naghulagway sa mga katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw. Mga katawhan nga pagabalikan o pagaluwason sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. He made a perfect description in Revelation 14:12. Atong pagbasahon. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Niini nga teksto, wala nagaingon nga dunay mga katawhan sa Dios nga nagtuo o nagawali o nagabaton sa balaod o kasuguan sa Dios. Klaro og tinaw kayo ang pagkasulti nga dunay mga katawhan sa Dios nga nagabantay sa kasuguan sa Dios. People that keep the commandments of God. So kung dunay mo ingon og magatudlo nga walay makatuman sa balaod sa Dios, kanang tawhana bakakon. O gihimo niya ang Dios nga bakakon. Kay ang Dios nagaingon sa balang kasulatan nga dunay iyang mga katawhan sa katapusang mga adlaw nga nagbantay sa iyang kasuguan. Now, another reference in the book of Revelation that mentions the expression keep the commandments of God. Makita sa Revelation chapter 12 verse 17. And the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Sa makausa, duna ba'y mga katawhan sa Dios nga nagabantay sa iyang kasuguan sa katapusang mga adlaw? Absolutely yes. Kini nga teksto nagpamatuod nga dunay mga katawhan nga nagabantay sa kasuguan sa Dios. Karon ato ning klarohon kung unsa ni nga kasuguan ang gimension sa Revelation 14:20 o Revelation 12:17. Kaning phrase keep the commandments. Mao ba kini ang 10 commandments nga ato mabasa sa Exodus chapter 20? Ang Biblia atong patubagon adto ta sa Matthew chapter 19 verses 16 to 19. Okay, nagaingon? Verse 16. And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do, that I may have eternal life? Verse 17. And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, no, ang word nga life diri nag-refer kini sa eternal life, kamo man ay pangipangutana sa batanon. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. Niini na verse, ato mabasa ang expression na keep the commandments, nga ato po ning mabasa nga mga expression, sa Revelation. Now, atong padayonon sa verse 18. Now, he said unto him, which? Jesus said, Thou shalt do no murder. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not steal. Thou shalt not bear false witness. Honor thy father and thy mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. Kani nga mga sugo nga gisulti ni Jesus ngadto sa batanon, di ba mao kini ang mga sugo nga naa sa napulo or 10 commandments? Certainly yes. Sa dihang miingon si Jesus, bantayi ang mga sugo or keep the commandments, he was referring to the 10 commandments. So ang expression na keep the commandments sa Revelation, nag-refer ni sa mga katawhan, okay,
nga nagabantay sa napulo ka sugo sa Dios. Kaya nagaingon mo dito, they that keep the commandments of God. So those people who keep the commandments of God are those who love God. John 14:15 nagaingon, if you love me, keep my commandments. Ang atong gugma sa Ginoo makita kini pinaagi sa atong pagbantay sa iyang sugo. In addition, ang 1 John 5:3 nagaingon, for this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not grievous. Unsa man day ang gugma sa Ginoo? Mao ang pagbantay sa iyang mga sugo. Kay mao kini ang gugma sa Dios. Sumala sa balang sulatan nagaingon, nga pagabantayan nato ang iyang mga sugo o ang iyang mga sugo dili mabugat. So, sa unsa man nga paagi nga kita magapabilin diha sa gugma sa Dios. Ako nasayod nga ikaw nga nagatan-aw niini na video, gusto ikaw magpabilin sa gugma diha sa Dios. Ang John 15:10 nagaingon, if ye keep my commandments, ye shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Kung kamo magbantay sa akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Kinsa nag-ingon si Ginoong Hesukristo, maingon nga ako nagabantay sa sugo sa akong amahan ug ako nagpabilin sa iyang gugma. So we cannot say, God, we love you. We know you. Samtang sukwahi ang atong gibuhat. Wala ta nagatuman sa iyang magasuguan. 1 John 2:3 nagaingon, and hereby we do know that we know Him, if we keep His commandments. Og niini nahibalo kita nga atong giila siya kung ang iyang mga sugo atong bantayan. Atong pangayoon sa Ginoo nga tagaan taniya og kasing-kasing. Kasing-kasing nga malipay sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Sama sa giingon ni King David sa Psalm 48, I delight to do thy will, O my God. Yeah, thy law is within my heart. Anaa ba sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ang kasuguan sa Dios? Kalipay ba nato ang pagtuman sa kasuguan sa Dios? Wala tay laing pagabuhaton kung atong gihigugma si Ginoong Hesukristo sumala sa balaang kasulatan. If you love me, keep my commandments. Kung kamo nahigugma kanako, bantayi ang akong mga sugo. Uspon nako sa makausa. Ang grasya pinaagi sa atong pagtuon ni Kristo ang makaluwas nato. Ang atong pagbantay sa kasuguan. Tungod kay kita nahigugma sa Dios o kita naluwas gikan sa sala. Atong paningkamutan uban sa tabang sa Ginoo nga unta kita, ikaw, ako. Usa sa mga katawhan nga giulagway sa Revelation 14:12. They that keep the commandments of God and the faith of Jesus. By the way, if you want to know more about keeping the commandments and grace, please watch our previous episode titled Grace Empowers Us to Keep the Law. Ayaw po kalimot pag-share ani na episode sa inyong mga friends o sa imo Facebook timeline. O ikaw na bulahan ining episode, please type amen in the comment section. Kung ikaw, anaa po'y mga higala nga gihigugma nimo, ayaw kani idoduha pag-share ngadto kanila. Naapod tayo audio version ani nga episode sa ato podcast channel sa SoundCloud o sa Spotify. I-search lang ninyo ang The Unsealed Truth. Mao na ang ngalan sa atong channel. By the way, ako ibutang ang description sa oras. Once again, thank you and may God bless you.